Hello mga igsoon ko Dani Cristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Nining bidyuha inyo no sa basaksihan ang among ikaduhang pagpadayag, dili lang sa pagpadayag sa kamatuoran kundi nagpadayag na gid kami sa pisikal na gyud aron mapamatod ang ginamo nga ang kamatuoran gyud ang amo ang gipaambit nga ha kaninyo. Kung Yeah. karon kami mao kadtong inyong madungog Sa sa espirituhanong gasa o akong kauban karon si Nori. mao katong kanunin namong gipangutana og karon mga igsoon tunaw sa pagayasigutan karon mao ang kung unsa ang buot pasabot sa Kristohanon o Dios nun ug mao kani akong pangutana sa akong kauban karon. Ako pong ginaawag ang tanan magsig pamalandungay kita o ako kini panikamutan o pangayoon po sa espiritu karon akong matagaan kamo og igong pagpamalandong kung unsa ang Kristohanon og Dios nun. Anaa man na sa balaang kasulatan anong si Kristo niingon siya magampo siya sa amahan, nagtudlo siya sa pag-ampo ngadto sa amahan. Si Kristo siya ang magluluwas nahimong tao ug nigpuyo uban kanato. Ang Diyos Amahan siya ang kabuhatan, ang Alpha o ang Omega. Unya sa dihang nagpakamatay si Kristo tungod sa atong sala nga mga Kristohanon. Anong Kristohanon man ta? Kanunay ta nagasalig ni Kristo. Mao nga dinhi sa kalibutan dato siya kay siya ang tag-iya sa amahan. Gipadala siya diri sa amahan haron makita gyud nga klaro gyud nga ang Dios Amahan susama sa atong panagway ug gimahal kita niya pinagi sa ato ang pagkatao. Kita ang magunit sa tanan nga bahin sa kalibutan, tanang mga butang. Mao nga gituis man kini sa mga tao kaya naa naman kanato ang mga kahibalo. Hinumdumi niyo pag-ayo ang kahibalo, kinahanglan dili gid kita motipas sa sugo sa Dios. Di ba naana sa balaang kasulatan, ana-anak kaninyo ang kaalam, ang kahibalo, ayaw ka ninyo gamita nga magpalayo kanako. Karon ang pangutana nimo boy, ang Kristohanon o Dios nun, tanaw karon ang kalibutan. Di ba si Kristo gipadala para sa mga tao makasasala? Kay dili man siya gustong taong daotan nga patyon. Mo nga nangayo pa siya o pipila ka tuig, di ba? Ana sa balaang kasulatan, iha pa nang gikautan ang isa ka tuig sama sa 1,000 ka tuig. Ningon sa amahan, ayaw sa sila laglaga. Mo nang gipadala iyang bugtong anak dinhi karon pag-usab sa daang kasabutan. Kay ang daan nagkadunot naman. Mo nang kanunay namong gihatag ang tapiko, si Kristo ang tinuod nga pangulong pare. Ang daan nagkadunot ug nagbuhat sa bagong kasabutan. Kay nakita man sa dautan nga pwede gamiton ang sugo sa amahan. Kay pwede man magpagino-Ginoo. Dagan ang Ginoo man to kaniya. Man to nahisgot dito dagan na tag magituan nga mga Ginoo. Mura haron mabugos kita mahimong Dios nun. Gipadala niya ang bugtong anak mao si Kristo. Bisan makasasala ta iyang gidupan. Mao tong ingon siya, dato siya pero nagpakakabos haron kita madato. Mo na nga nagbuhat sa balaod. Wala nagbuhat sa balaod katong mga maayo na nga Dios nun. Kundi nagbuhat og balaod dito sa mga taong makasasala. Kaya ang mga tao wala naman nintuo. Bisan gani sa simbahan, panahon ni Melchizedek, di ba? Adunay ikanapo. Unya gigamit naman pod, nasobraan na. Gigamit na lang, wala nakatabang sa mga tao, wala na pod nagawali. O tang gibadlong pod ni Hesus. Kumbaga gigamit kanunay ang pulong nga Dios nun, pero di ay wala nagabuhat. Tanawan ninyo to katong naa sa balaang kasulatan. Daghan dito katong mga pare nag-ingon nga paghalad mo og mukaon. Mga to nga ingon gani si Daniel, yang gipapanan butangan niya og abo haron klarohon gyud nga gigamit lang ang Dios nun. Mo tong gipadala niya ang bugtong anak nga si Hesus. Pero kini siya
lamdag sa espiritu kay gikan niya ni Mama Mary na himong tao tungod sa iyang inahan, pero gikan siya sa espiritu. Karon din sa kalibutan gipadala siya isa sa katao nga sama ka nato tanawa bisan sa pagkabata niya nang inabuhi po siya nga tawhanon, o naabot ang panahon nga siya manudlo kay mukonsad man niya ang espiritu sa diyang gibunyagan siya ni Juan, o kay mamunyag na po siya sa espiritu o ang kalayo. Mo nang gitagaan ta niya panahon tungod sa iyang pagpakamatay sa cross, mo na iyang gibilin nito amahan, pasayloan sila kay wa sila nasayon silang gibuhat. Mo na naghangyo siya sa amahan kay laglagon man gyud sa amahan, bara ibara ngipon sa ngipon. Laglagon gyud niya ang mga taong laglagonon. Tungod kay nidaog si Kristo sa iyang pagpakamatay, mo tay isa naghalad siya sa iyang kinabuhi. Paghalad sa kinabuhi dili ing kinabuhi nga sunugon lamang, mga kinabuhi halad-halad ug mga mananak sunugon lamang. Siya ang nadaog. Ano man, nagpakamatay man siya tungod og alang kanato sa mga makasasala. Balikon ko dili siya gusto nga taong daotan nga patyon. Busa gitagaan sa amahan ug lugway. Natuman ang kasulatan, tagai kog panahon sa isa ka tuig kay kung dili kini mamunga putla ug gitambog sa kalayo. Sama pod atong mga tulo ka katong tag-iya sa yuta ug nangayo og bahin ang tag-iya. Ang Diyos amahan man na. Unya gipadala niya ang iyang mga sinugo ug ang iyang bugtong anak ug niingon siya sa katapusan didto unsa may buhaton sa amahan nga gipatay man ang iyang anak. Mo na tungod na daog si Kristo ning sa mobalik ako. Apan santang ana ako dito ipadala ko kaninyo ang espiritu. Pero kaniadto wala pa ni nasabtan. Mo na ako kaniadto pa ko na ningkamot nga maka kay naa naman nag-edad ko 20 anyos. Kung makita niyo kamo mga parente, mga higala nanudlo ko sa una, iba ang akong mga sinultian kay kanunay man siya mutudlo nako nga moabot gyud siya og di mo balibad ko mga tuong sahay ang akong mga kamot o akong fan mobalibad ko kay dili basta-basta o ako pod mismo nagatuon pod hasta pagani karon nagatuon ko mo nga matag ako ang gisulti ninyo ibilin po na sa espiritu nako mo na siya ang kaalam. Mo to kay nidaog man si Kristo, tingan siya, mobalik ako sa dili madugay. Tungod kay nidaog si Kristo, ang atong mangluluwas mo na, ang kasaysayan, ang kabuhatan, ug ang kasaysayan si Kristo, naa siya kasaysayan sa kalibutan. Nahimo siyang tao, dili pareha sa Dios Amahan, mawala may kasaysayan siya man ang Alpha. Mo na siya, ako, mao ako. Mo to kay nidaog man siya, naiusa na niya ang iyang espiritu. Muna ang tuo sa anak, nagtuo po sa amahan. Ang balaod sa amahan, balaod po sa anak. Gitagaan lang ta o panahon mga Kristiyano. Gipakaon kita bisig unsa ang sulod sa atong baba. Pero mubalik gid siya. Og yang gibilin ang tanan, ang sugo. Saman higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing ug una-una. Higugma ang usab ang inyong isig kaingon sama sa inyong kaugalingon. Og higugma ang inyong sikataw. Mana isig kaingon kung dili ka mo gustong tamayon ayaw pagtamay, kung dili ka mo gustong hukman ayaw paghukom, kung dili ka mo gustong awayon ayaw pagkig-away, kung dili ka mo gustong libakon ayaw panglibak. Mao na nga ana-ana tanan sa balaang kasulatan na pagani gisulat ana sa ebanghelyo nga ingon siya ang gusto kanimo nga buhaton kanimo sa imong isig katawo buhata usab kaniya. Kung magbabasa ta magwawaliha akong ginahangyo magiusa na ta kung ninggamit ta ni Kristo ningoro ba si Kristo inigbalik niya mahiusag yun ang Alpha ug ang Omega. Mo atong akong gi-explain atong naagi Dios tao si Kristo nahimong tao ug nahiusat tinaagi siyang pagkamatay nindaog siya ug gibili niya kanato nidaog naman siya Dios naman siya ano man mo atong ingon siya haron mahimo kamong Kristiyano. Gibunyagan na nako kamo na ana mo'y paglaom nga mahimong Kristohanon sunduga sunda ninyo ni akong gibuhat kay mo balik ako ang inyong kamagulangan ako ang nating karnero sa bag-ong yuta wala na'y adlaw naman na sa balaang kasulatan siya ang kahayag
siya ang pamanhunon, siya ang magbalantay sa karnero. Mo na nga siya nahiusa naman nahinang sang Dios kay naaman kaniya ang espiritu. Ato ana po tay espiritu boy. Kani atong kinabuhi espiritu man ni. Kung mahiusa pod nato, unsa man ang paghiusa ang langit nun, di ba? Unsa to ganiha? Sa to? Kaalam malangit na. Kaalam nga langit nun. Ang kaalam nga langit nun kinahanglan dili tahakog dito pagkaruging nun. Basahan niyo na sa sulat ni Santiago. Ang kaalam nga langit nun. Basahan niyo na sa title. Karon inyo kanang masabtan. Kung nagisbot ta nga Kristohanon, mutuman kita sa iyang sugo. Kay mao man kani gisugo niya sa amahan ug iyang gipaambit kani kanato. Di ba? Kay gipadala sa Dios ayang bugtong anak, ako usab magpadala usab kaninyo. Og ang Dios nagpadala usab dinhi sa espiritu haron magdala sa iyang pangalan kay mobalik gyud siya sa dili madugay. Ang katong Dios nun nga tinuod gyud nga Dios nun. Dili ta gamiton nato siya na himong halangdon, dili kita magpataas, dili inon ta maghukom sa uban. Mga tong sa mga YouTube sa mong istorya dinhi kung unsa ang naani mong katungdanan buhata nga mahimo mong Dios nun. O mag-unsa ka man diha, presidente ka man, pulis ka man, military ka man, pare ka man, pastor ka man, inyo nang katungdanan tagsa-tagsa ta og mga hiyas. Ang hiyas, gamiton nato na ang atong kahibalo haron atong ilisan nga mahimong hiyas. Kung natay kahibalo nga magwawali, walihan nato na siya kay haron ang mga tao mahimo na kang magwawali. Kung natay hiyas nga manghilot o manambal, mahimo na kang matinabangon. Ayaw pag una-una og salapi. Kung doktor ka man tambalan ang mga masakiton, ayaw pag una-una og salapi kay ikaw gitabang matinabangon, maginhatagon sa imong kahibalo ug kaalam. Muna nga akong isulti kaninyo, makasasala man ta din sa kalibutan kay mao gani naggipadala niya ang iyang bugtong anak kay ang balaod para man sa makasasala, dili ba? Dili ta maigo sa balaod kung kita naning kamot nga mahiusa ang ato ang lawas og espiritu. Mahimo na tang Dios nun. Mao na nga nganong na adunay mga balaod dinhi sa kalibutan kay naamang puy mga tao nga dili pud maantigong mohatag. Dili pud maantigong mutabang. Dili pud maantigong mahigugma. Dili pud maantigong moalagad. Dili pud maantigong magpaubos. Mao na nga adunay balaod. Bisan sa atong panggobyerno nganong adunay balaod nga makapakanaog ang ato ang nagdala sa balaod, mapatyon ang mga daotan kay ngano man ang mga tao man pod nagsalig lang ni Kristo. Asa naman ang atong pagtuo? Asa naman atong pagsalig nga kanunay man tang nagasalig ta nga kita nagbitbit og cross, nagasalig ta nga kita nagakaon sa lawas. Wala ba mo nakahibalo sa giingon sa balaang kasulatan nga dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili pinaagi sa pulong? Kung dili pod makita ang pulong kung wala ang buhat. Mo na nga kung wala ta nagtuman sa sugo samahan dito sa kalibutan, nagpa Kristo keso kita, murag wala inoon ta nintahod sa sugo ni Kristo kay mobalik gid siya sa dili madugay. Kung moingon kamo nga dili mo balik, tanawan ninyo ang katapusan. Daghan ang sa iyang pagbalik na sulat ni Pablo, katapusan. Tanawa karon ang mga katalagman, tanawa karon ang kalibutan, mahusay pakha na sila. Kinsa man kunong presidente o kinsa man kunong magdala sa kalibutan, kay ngano man wala man pod nato gitudlo ang tinuod nga giingon ni Kristo, higugma ang imong kaaway. Pagpaubos, kung adunay giyawaan, ayaw gamita ang yawa. Kung adunay nasuko, palayo. Ug sugtiis siya og dili maminaw, pasagdai og ingna ngadto sa amahan. Amahan pasayloa siya kay wa siya nasayon silang gibuhat. Apan unsa ang gibuhat sa nag-ingon nga Kristiyano? Kasab-an hinuon. Di ba si Kristo dito sa mga taong makasasala? Kay dili man siya gustong taong daotan nga patyon. Pasagdai lang nga inig-abot sa panahon siya ang manubag. Muna nga karon ako nagawali ninyo, wala nagpasabot nga ako muigo sa mga tao nga nagpalayo ni Kristo. Kung dili akong ipaambit kaninyo ang tinuod jud nga Dios nun. Tinuod jud na nagsunod ni Kristo. Diba isa sunduga ko ninyo, sunda ko ninyo.
Pasana ang iyong kaugalingong cross. Kung nagasakit ka mo, pasana nga man. Kayo sana ka na katintasyon. Aduna ba ay bulawan nga dili mo agi kalayo? Aduna ba ay mapaubsanon nga dili mo agi og pagsulay? Malahotayon. Kung magdagan bitaw ka, sama man ta karon nagsalmot sa lumba sa dagan, dili ba? Kamo mga pastor, mga pari na anak sa balaang kasulatan, ang akong gisulti kaninyo kung nagababasa kamo, dili ko tawahanon nga nagsulti. Ako lang gininghangyo ako magsulti ninyo. Tanawa ang inyong gibuhat. Sibo ba sa inyong sinultian, sa inyong binuhatan? Dili ko magukuma, hukmi lang inyong kaugalingon. Nakatipon tagbahandi, nagapangayo ngadto sa ubos. Unsa man ang atong ikatabang. Si Kristo niingon siya, wala ako gipadala sa mga taong mapahitason. Wala ako gipadala sa mga taong hakog. Gipadala ako sa mga taong adto sa nagkinahanglan. Mao sabang espiritu karon dinhi sulti kung miingon ka mo baka kini ako nagahilak kanunay si Kristo. Kay mo balik gid siya sa dili madugay.